Tirada na to bay, manulo tawag baki kay food trip. O gabi yun na siya tirahon. Mao nang mag-andam yung secret weapon. Butas yung tirada diya. O atong spot. Usigag yun na. Sigam ginang ilong. Ana ragod atong outfit. Murarag mo tugmuhol ba? Secret weapon puning tugan. Kanang sundang. O kanang net. Murarag mo na ko pag butterfly oy. Kinanglan igmat yung mata pag manulog baki. Nya gamitan nagpower dampa aron di makaikyas. Napoy uban nakuuto na lang sa mga kanal-kanal. Nya di lang baki amo makuha. Usahay makadako pud mig mga sipod sa kanal. Naihalwan og napoy pantat. Nya kutob sa madakpan tuhugon ra na muna. Nya sa tiil ra na siya tuhugon. Aron buhi pa na siya pagkaugma. Pagkabuntag ana limpyuhan na ng baki. Ang paglimpyo sa baki depende ra pud na. Nayuban baki na dili na siya kailangan panitan. Napoy uban na kinahanglan jud siya panitan. Nya kuaan po nato na siya laman loob ug kanang mga ugat-ugat niya. Kanang tubig ay mo kabalaka na kay flowing na. Humaghinlo ana hiwaon na siya bite size. Apilan pag yung dukol sa kutsilyo. Pag mahurot na naghiwa, marinate day na to nag silver swan. Ug kanang secret ingredients na mo na kamera nakabalo. Tak-ang dayon kaldero, mantikaan dayon, ug igisa na ng mga lamas diha. Luy aahos sibuyas ra na. Nya ilunod din karne. Nahulaton ra na to na maluto. Lai pud tirada ng Chef Teo. Lisod kay niya recipe. Ipalutaw ang mantika sa tilapia. Sakto luto na po tatong bugas mais. Tirahan na nato niya itong adobo. Paboritong part na kuha ni paagyod. Mas lami pa ni sa paha sa Jollibee oy. Bisag unsa ray luto na pwede aning baki. Pwede adobo, pwede prito, pwede sa gata. Lami po ni siya ipulutan labaw nag-adobo. Nya ipares nimo sa tuba, goods kayo. Pwede sa din sa mga imported parehaning ipikasin adako kayo. Or masking unsang ilim nun good. So kung wala pa mo ka try lang good. Awa, di ba lamian good mo?